Tunay pa gayong bomb drill sa Davao City, ugma. Atong sayron ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Real gipaandam sa otoridad ang mga Davaoenyo sa ipahigayong simulation exercise kalabot sa pagpamomba sa palengke ug bus terminal sa Dakbayan sa Davao ugmang adlaw. Ipasidanan sa otoridad sa Davao City ang publiko nga dili magpanik kung makasaksi og komosyon o emerhensiya sa usa ka palengke o bus terminal ugmang adlaw. Sanglit simulation exercise sa pagpamomba o bomb drill lang kini. Gikinahanglan kining buhaton sa security forces sa Dakbayan aron masukod ang kaalerto sa otoridad sa pagresponde sa samang panenurismong insidente. Ingon man masukod ang kaabtik sa tao sa palibot. Ma-remind and ma-practice na po nato ang mga security and safety units as well as other local government agencies na pwedeng ma-involve ani. Meron na po kaming mga lugar na kung saan magdi-deploy po yung ating mga mobiles, yung ating mga SWAT, at yung ating mga police station. Nang sa ganun po ay unang-una mahuli po natin o maaresto po kung sino man ang magiging suspect. Kalakip sa senaryo ang mismong pagbusikad sa bomba hangtod na sa pagukod sa otoridad sa sakyanan sa mga muikyas nga mga terorista. Busa, hugot nga gipangandaman nga dili muungot ang dagan sa trapiko ugmang adlaw. We selected an area na medyo less ang traffic. Then may involvement na CTTMO sa ating exercise that will ensure the smooth flow of traffic at mag-implement ng rerouting during the simulation exercise. Ulahing nakapahigayon og bomb drill ang Dakbayan niadtong September 2020 lang. Apan sigon sa Task Force Davao nga dili angay mo kumpiyansa, busa kinahanglan kanunay andam. Real ugma sa buntag ipahigayon ang mong bomb drill apan wala gibulgar ang saktong oras aron masukod gayod ang kaigmat sa katawhan. Real. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio.